Mata gabi, ginaatangan kayod sa mga kapuso ang istorya ni Clay kansang papel gida ni Barbie Forteza. Kinsa naabot sa kalibutan nga gisuwat ni Dr. Jose Rizal nga mao ang Doli Mitanghire nga adunay dala nga mga pagtulunan ilabi na sa kabatan-unan. Gani daghan usab ang napabilib sa pag-arte ni Barbie Forteza nga trending online tungod sa iyang ginabidahan nga karakter. Samtang unyang gabi, moabot na si Maria Clara sa San Diego ug mahibaw-an kini ni Padre Damaso. Masuko kini kay iya usab nahibaw-an nga naa na usab si Ibarra sa San Diego ug nagsugod na og pag-imbestiga si Ibarra mahitungod sa pagkamatay siyang amahan ug iyang madiskubihan gikan sa sepulturero nga adunay kalabutan ang mga praile nga sila si Padre Salve ug Padre Damaso. Kana uguban pa sa Maria Clara at Ibarra unyang gabi sa GMA Telebabad pagkahuman sa 24 oras ug 9:40 PM sa GTV.